Nagsisinlapat to kayo may. Nagbagpi kasabat ko na eh. Nagbagpi kasabat ko. Nabayag ka talaga. Sipilikit ko na. Kasi ano makatras, rorong matay bulu likod ka. Pambar mo talaga, hindi ka makakamat sa bali lumakain din siya eh. Tinaitan pa! Subratan! Pang Benguet. May laging malumot at tundos ulit. Maulawa ka raw. Kusot ka mo. Dagdag ako. Stop! Wala mo pa ilaan. Tatay ko mo. Tatay ko to talaga lumawa. Bro? Eh, bigsaan na hangin na nga talaga. Bro? Ay, hindi ka natin na. Ang baro tawanan, darap tayo pa ilaan. Yung raw. Talaga si Tibiyag Teo. Madi ka magalat ang Pasko, grab tayo ulit. Madi ka galat ang pan. Gata mo, makan mo. No Pasko, grab tayo ulit. Dati ko ah. Ako may tayo dyan anak tayo. Kaya mo mabuhay yung papatok tao. Bisa lang. Ha? Ito tayo pa yung baro tao yun eh. Woy! Wala ito gaya arakay. Di tayo baro tawanan. Balimay. Di tayo pa maturog no ka na. Kanya-kanya tayo kan. Kamain. Dala. Buyahin tayo gajig papatok. Tano Na dati may mepyot tayo, no? Adoti ka. Ananakin tayo. Kwites. Kan tayo lang tapitakin ha. Inurnong naman eh. Marami tayo nga makadawa. Inurnong naman eh. Agpambar ka man dimsay. Sabsabatan ka lagarudoy. Ay pang international ba kita aw? Oh, may sarasulat tayo tayo. Punta nyo to. International adult atras mo. Tagarudoy. Pang international. Ha? Naraaw. Mati ang ulay ah. Pang international nga sakti sa pulin nyo. Oo. Matin sapay makalabas ng ulag tara pamamayan nyo atras yun. Oo. Di, saan ka pa? Quality ka road. Kurang-kurang na ka. Ito yan eh, palpasukaw. Tayo kay Bangiroy. Di Bangiroy, hindi ka dyan. Andres, Yun, sakto yan, wala ka dyan. Makadero atras mo. Yun na yun. Awanay. Uri alinta, mati makalusot atras yun ah. Bagkala ka ito bunubunay. Ngay. Na, Muna tambak. Yan ay ko. mayatan. Okay. Nayanan na Ito na ata. Apay, pagyapanan nyo ata. Ito na warwa. Gini road. Pak. Uli niya na oh. Dobor pa di nagtutunan. Pasanggira na pitak kay. Ayos ah. Da teknik na ata kami. Dobol. Pagyapain na mata. Okay, yaman mo dyan. Sumaron na kayo ito yan. Malpas na yun. Sobra sama ata din siya eh. Kurang. Okay, tato yun. Oh, tating kaway. Oh, sige. Yung sa balatin ay. Kaya itugtong mo tanay, hybrid ata. Hybrid. Mata na ay. Mata. Mati. Malao ka na ata, hawanan na. Laka in the prison, ano ka na? Ay, doon nyo ti apit, ore basila ti maraupan. Abugam nakaraptuin niya na ay. Gapay lang kung mata bumaba mo ti danong basitain. Maraupan mo di baba. Ay ako. Kasi na kumapo. Ay. Ijay da mga nagtugkal. Dito yung ko na nagarudin. Da sarili na nga mundo talaga nandiyo. Oh, manay. Binabayaan na tatuyain. Ha? Apa di mo kaya? Ang lamating isa silong lang. Weh. Wala di ka man naraw. May tati triple to yan, winaras. Na timing talaga ginaduwa. Imbaga man nga narangang kamantan. Darat tatatayatan. Basi na tatundos mo na, baka takap mo. Baka ibagam. Uy, tumpawin Jok. Kuskusitin ka pa eh. Nakuryente si ka. Yung matatin ay bumislak. Dapat kung may PD sa atin, nagrarap ko niya makingin na matang ka. Taka ka na pumundol. Jai. Malaylayan ha. Ano ma?
Naguma ate. Nagarudan, sakto nagarudan, nagbitbit kang tukay lang. Ha? Sakto ko na nagarudan, nagbitbit ka pala gami. Ngayon naman matay susubra di kurkurang. Kamu pijis kau. Wow. Kaya gijay. Kaya hindi, di ka makakamat. Kumalprak ba di tunog na ida ko? Bawal ito kaputok tataan. Akong pagkatangan sa naw. Nadalang pagkatangan. Eh, umanay. Uripi ko lang ba? Sitin. Kunting anos na lang. Pang mga kakarkarpay. Talaw. Pupog mo ba sita, nagkadubunubong. Ha? Pupog mo ba sita, nadubunubong. Lakamakan? Uy. Bana mong ibanat. Nakasadsad na ang dyan na. Jay. Sarili na talaga dyan. Bayam da sarili ng mundo aja. Di ba na panugan na panagtuko dyan kasan. Pakuli na. Pakal man ano pa lang ako, di pa nakasadsad. Siyempre nasakit pa lang tikwana ba? Lupo na. Basta unang salog, nasakit tiluplupaw. Salog mo nga nalaeng. Umagasan was dyan. Nung nasakit bagbagay, salog mo ulit. Kung natala, sundutan na ko nada. Dititiknik na. Muna na, nasakit sigod. Nuyilad mo nagbigbigat aja kawan Salog mo ulit diti agas na. Sasawala ito ko, samantala mo nagamot Kasi siyempre, payapasig kong kunti. Gamot teknik mo Tapos na kita bisukuling na eh. May sprandam na magita Napigsa dyan, nabigsa dyan pang bisikul ko. Hinagan na. Sneakil. Ha? Sneakil. Sneakil. Nagamot Control. Control. Control 1. Control to, awan. Ato kami itagta. May kata kita. Pasitain. Kunting tis na lang, Nimsay. Kunting kadyot na lang. Pag may sakarkar, isad sa doon. May nakadisanab dagi dyan, nagkaditikwa na gym eh. Susurutok tuyin eh. Saan din mo laptan Sayang kita tumtum mo ako ni. Kondisyon ka talaga Ay na. Puro pagmalmalo yung mga grara pa mo. Wow. Nagmapagrapan mo yung bigado niya. Magrapta nga na sumangay. Mulata Mga sapara ka na ta. Lagi din nga. Tsakpay sanay. Sanay. Ganito pa yung makakakal ka pisto mo. Sanay. Pertap. Ha! Pagalang taon. Nih, tempat di kanan sih kan. Kita bisa nagresing nga kaon. Kan? Baka mo ata duman Okay, kita nih lakyan. Puro ka dyan Ha? Talak pa danaw. Ha? Talak pa danaw.